Wow, orang gilo. Uy. Wow. Sige, juice. Ah. Nganta. Nganta ninjo. Ang lipat ang kim-kim guys ya. Nanay tingog. Ang lipat ang kim-kim guys kada rin ang papa. Dito gizag tagbo. Kada inangka ko no dad. Apa day nangka pa. Ay na papa ka. Para hinuga na gatang nangka. Lago budat to kaingan tayo sa balon. Na papa day day. Nung na uy. Kapuwak na nina. Amin na ka. Amin na ka papa. Wala ito ba? Ha? Wala. Pagutang ang pama. Ano? Mana kung utong sa tita. Utang ba po nagbarugra? Arang swagi ta nasukuan ni Zanaha kaya mangilek-lek kag pa Ano? di bang pa. Mga pa. Sisi to. Mga ta. Ang giluto na tong pansit. Pansit na. Pansit bihon. Nga mo sa guys, ibar. Di hapon na mi guys, kada nas pa pag-Abril ya. Pag pag-abot. Arang taon lagan-lagan ni Kim tagbos ang papa. Wala ito po di, wala ito po. Wala ito po ha? Tiyo. Di nung saging ha? Mukha saging. Ano ba na? Ugma na ni Bekun kay gabiin naman. Gabiin na. Ha. Tudang. Ugma na to Bekun ha. Tudang. Sundroon. Nalago. Talang. Mahukan ako guys mga anami. Ni hapon. Tabangan. May mga. Very good. May nga, hindi mo suot si mga. Namangod. Wa, kasi may suot na. Kasi may suot. Ikaw, si ma'am. Ah, very good. Dito man si Zakuha sa isang kuhan papel na. Dito pakita sa papa. Diyos, tabangan. Diyos, grabe nga mong bajing gamatoy. Sila kuya. Ang sama pa ila kuya. Papel. Yarin siya. Isang atag bag ha. A few moments later. Guys, di anag nangka. Ingan mas papagabril nga si Jadog puno na mo buak sa nangka. So, umajizag ipaabot. Nga si Jay makabuak. So, di ami dari guys, sa pikas bay. Dahil lo na kaadso. Hehe. Yes. Ha? Kambis na, uy. Okay. Be? Tagwanan guys. O, mazo ba? Ngi, yatang man. Bi. Mazo pa pader. Hala, di makail. Uy, laga tubig. Hala. Gagas-agas ang tubig. Is katamis. Wow. Tamis? Parap na. Hay, parat. Inasinan day nang mauhon. Wow. Wow. Nalipad sa, uy. Wow. Bi. Messi. Messi daluk. Wow. Nalipad sa, uy. Uy, ubi. Wow, orang gilo. Uy. Wow. Nah guys, wow, lamiak ka aja. Uy. Wow, tamis ka aja. Sige lah, paghiwa ka mga anta. Maglasik-lasik ko na guys kay nga kuanon, nakoy gamun. Nakoy himuon na guys. Puhon. Lami abi? Uy, lami ah. Na guys, mga mirog nang ka. Tapos kuya B. Tanghat dan sila sa nanay. Hama sila di ay? Oh. Hatdan naman sila tos nanay ubos. Hatod lah nanay. Dito. Kin, karikin hatod nila nanay kin katanga kin. Da to pa dila sa imong tito. Aw man sila lakaw sila no. Mana ay imong tito? Hama na sila pa do. Wow, nilagubo magod ni guys. Be, tilaw kuno ko guys. Isang buok. Be. Dara. Oh, karada eh. Karada guys, tang tilawan. Ay, mas bossing. Tasiin mo. Uy. Wow. Dara guys, be, tang tilawan. Isa uy. Ibu day. Isa. Tubigan ka ito. Isa guys. May kadyo. Mukbang tagnang karon. Wow, lami. Hara mas kuya. Lakaw mas kuya guys. Kung mananguha og kay Mito. Na. May tubig ba? Lain magtiradang kuya Gail. May tubig. Anta guys, ngayon ta. Ha? May tubig na. Tubig. Uy.
So guys, mga tanin jog nangka guys ya. So grabe gay hinam-hinam gazagudan ning nangka akay ra nag-aka jog lesek. So mantilaw na gazagudan ni. Makaka na gazagug ustrog nangka guys. Grabe lami ah. So mga tanin jog guys og nangka. Nanta. Ay. Guys. Ni ah. Okay. Kamay sa uy. No, kasi no. Bigoy ka aso. Iya guys. Nanta. Nanta uy. Isa ka aso. Juice. Bigoy. Ano guys, awa? Juice. The juice. Okay guys. Ang lakas. Pero, Gano? sa ulong. Dahil ko sa langka. Batikim. Wow, lami ibi. Lami. Wow, lami. Uy. Yummy. Sus, tabangan. Ngaunta guys. Ngaunta rin jote. Kaya mang nangka dia. Lami kim no? Nahas kim-kim guys. Pinapijang-pijang pa yung ingkib. Tamis ka joday. Nailanggam na rin guys na. Nailanggam na rin magtungnanan. Pinapijang-pijang pagbatang baji inig kib-kib. Nailanggam na na So anay na tuog to tuog na sa papagabril. Wow, lumiag ka. Uy! Siya. Lumiag ka. As batang gamay guys. Pidyan ko. Ako matug. Katong sa kalami. Mm. Wow. Wow. Katong sa kalami siya guys. Ang dami mo ko. Pwede guys. Ang tanjo, uy, magtubig siya. Nawa. Wow, juicy ka adjo, uy. Kami sa manggad. Ang tagal. Ano to? Liso. Tapos liso. Isang pakot guys. Tanaw, ang nagkaaka. Zumaka. Lamis. Tampak. Ipakot. Ako? May pakot. Kaya. Guys, sasaray paglusukon. Kariga ba niya? Magsaray yung pagbidari gilas nanay. Tapos puti kay mga hatdan sa larong langka. Tapos sila tatay mga nanhatdan. Ito sa mga manghud. Ito na ilaha. Mga itanga-tanga guys. Kung makakauntanan. Sukun, ba't meron sulod? Meron pa ba? O lagi. Kita uy. Dami ra ba na yung tanan dyan packet guys. Kaso packet na rin sa mga kuan. Kaya nga kuan man. Daot man. Okay. Sila ka sa kunanan. Sila na mas unod. Kalagi nga kuan nun guys. Lusok-lusokan. Lusok-lusokan kaya rong. Kuan ba? Kahit sa mga tikiting. Liso. Nagkagliso. Juicy ka adjo. Unod. Kagunod. Unod. Kagliso din. Nagkagliso. Pakat guys na makaon na yun. Kamif. May pakat. Meron pa rin nangka. Gasungkan. Tang nangka. Tang ihik. Ibong nangka.
Si Kim Kim mo itikuha og liso guys. Sa mo itibutang nas nga liso. Ako may naglusot ko lari. Over sa hinog. Ay. Katong nanila, wala na. Nanganak lang ato bang nanganak ko. Kotikos liso lang. Uy, ala, may itlog sa baboy. Uy, di ba itlog sa iring. Napay daghan na nga. Ang haing nga ni upak, kanang tangi upak ba. Okay, ay, juicy. Sintay matikuan. Iso mo dahil? Liso at kakim-kim. Kami dali pa nung guys, pamati ko lamdag. Lamdag sa pamati ba guys? Isaos. Ha? Wow, grabe juice oy. Tubig. Di ka sobra ka na. Juicy, kaayo guys. Guys, dala mo kalasot niya. Hehe. Paglas na ito lang ito. How to ihaka ko ano. Maraming tabunan guys. So, Alam nga na. para padag liso. Yeah. Yehe. Mga kinawang kim-kim nga liso. Oh. Ayan na. Guys. Yehe.